Ato kog tindahan palit og itlog kay itlog is life diri sa probinsya. Bitaw mo ni madali sa dansa buntag ipares og buwad. Among gipang tigo mag mga 3 na. Amo na naman pong ihatag og balik. Karong magamit ko nila. Sa una kuan mo gamit ko dani hang gamiton sunugon bitaw para kanang pangpatay ko no sa lamok unya. Namo ko'y nabasahan nga delikado ko no aso ani. Makadaog sa baga sa mga tong naundang nako. Nakasundog po ko dito sa hanggi trabahoan sa farm sa Kalinganay nga agahang amo basta daghag lamok man idang daigan tre. Unsa sa nakabasa ko nga delikado di ay makakos og kanang cancer sa baga bato basta delikado ang usok ani. Mao ni undang nako. Kay kanunay ra ko magamit og ingani. Unja kuan pud lagi ag mga aso bawal sa ang hubak. Ay. Butang ring itlog sa ripla. Ikaw magbutang dari. Ang pinangga di ay ma. Mupalit og isa ka tray makatipid. Ay butang sa ripla. Kuan nag isa ka tray nga jumbo kay kuan 270. Nadag ko. Unja paliton nig binuok. Nga res tindahan 10 pesos ang isa. Kuan day pod, mupalit kag isa ka tray makatipid po kag 30 pesos. Kay mupalit kag binuo kay ag jumbo kuan tag 10. Usay po tag 11. 30 pesos rin pinatipid. 30 ra pinatipid. Okay naman po ng 30. Okay na yung 30 matipid. Hindi karon makuan ko. Siluto kong sudan period to. Magkuhan ko magsinigang. Dahil ko asag tasa, dahil kaya ang tigo mo nagliso dari kamatis dahil kaya ang itanong dahil. Dali dahil. Kuhan man na, dahil ko mga kamatis sayang po. Hangko ako nagliso. Dahil. Dito ka mahilog kulit? O, ano pa ninja? Kamatis is life. Ang kaya magipabili sa nakakita po rami gabi inay. Sa mga ipabili lang. Nagmustit gabi ang datog ipili ng nakakita po rami magmustit gabi inay. Datang po ati ko ini diha mo. Tao. Hay ati ko ini. Parang dugada na kawo karhi gimingaw gyapon ko nimo ati ko ini. Guli sa dari ati ko ini kay malipay mi ati ko ini. Hi Ken. Wa na lagi ka nakakita sa eskwelahan Ken, lukad-lukad Ken. Hindi lagi siya makita sa mga eskwelahan kaya siya high school na. High school na Ken ma. Magkuhan ko magsigang bangus. Para dito malami dito itong sinigang nga bangus nga. Kuhan. Sana. Tangko nga. Kanang isahog. Kasa kong sidlanan, day. Tama.
sa kwan dahil sa ganas. Kanang kwan ba, kanang nara ko i-share ba? Na ako'y natanawan ba nga sa balita sa Facebook. Nahi ka ng isa ka vlogger sa Agusan. Kwan siya ka nang naibatan nga vlogger na disgrasya. Diya, kwan, namatay siya. Murag na dapat masiro itong hospital. Nakakita ako ba kay basta trending kayo mo gawas manas newsfeed. Mo tinatanawan gahapon. Diya, sidyang asang gi kwan ba gi-stock. Agi jahang mga vlog nga na. Kung siya batanon pa murag wa pa masuro 20. Murag teenager pa. Diya, kuha na gijang followers 1 million. So nga na 1 million kuha na jud na ano daghang ni subscriber murag sikat. Og may tag 1 million imong followers kay sikat naman na. Diya, mahal gito kanang agijang content para naho di man sa nangusga ko. Lahi jud di sila dapat tawgon og idol sa mga kabatanunan kay agijang content tanan kuan ka ng sa harap ng natanawan daghan ko gipang tanaw nga ijang video kasagaran jud sa ijang mga video kay mga bastos naining comment nga na ijang kuan naining comment diyan ang istorya kuan mga bastos jud tanan jang gipangingon nga mao lagi nainingon ko nga ang uban og nakahibaw pa naman jud sa word of God. Di jud ta dapat mingon sa sikat nga vlogger nga idol kay di man jud ta dapat mingog idol sa tao kay wa man tay laing dapat i-idol ang kuan naman jud ang Ginoo. Mao na dapat nato i-idol. Nga lagi ang mga tao lagi pong ay kalibutan mingog idol. Di jud ta dapat mingog idol kay ang Ginoo ray dapat nato i-idol. Nga, kuhan lagi. Bisag sa panimo kasikat. O, kanang, kuhan na dyan ka, imo na dyan imuhan na dyan time. Na dyan kay mahimo. Nga, haddak naman dito. Kay, kuhan na ba dyan? Na para ba dyan laing kinabuhi. After sa kamatayan, napatay kinabuhi nga. Walay katapusan. Hindi og wala ginawat na kinulsul. Namatay ta nga dangan tag sa nga wala to ginulsulan. Asa man ta paingon. Pero ang uban wa sila di sila mutuo nga life after death na pay laing kinabuhi. Agaban kay wa naman nga kamatay kuno wa naman kuno pero ang tinuod jud na pa. Og kuan ka og kanang dinis kalibutan og naginulsul ka, himbiya na kasi mong mga kanang buhat nga hindi makapahimay sa Ginoo. Wala ka nagpakasala, na posibilidad nga makuan maluwas ka. Pero wa gani, matoy hadlo kay adto jud ta sa kuan masugba jud ta sa kalayong way pagka-palong. Marag ito na ko hala, kaya wa man ning naharap pa ning gi-share ninyo ba kay ang iban lagi. Ako po isa man po ko sa na-learn ba nga ang kita wa dito dapat kanang lain nga idolo. Ang Ginoo ra jud dapat atong kanang idol. Di nang mga tao nga atong nakita sa social media. Porkit sikat idol. Di jud dapat ana. Nja kato lagi po din sikat siya tungod sa ijahang mga kayo nga magjitag binuang di man to matawag og kanang good influence sa kabatanunan kaya bijang content binastos man. So mao to share ko lang. Nja magluto sa ako. Aning isabod. Wa jud ko kabuhi kamatis. Kapila na ko magsabod og kamatis, di jud mabuhi. Kanihan nga try na pagsabod. So, magluto sa ako. Bangus kay mara may
para na mamurag mas safe man ang bangus kanon kaysa kuan jud isda sa dagat. Kay about ang tawad naman po bagyo. Pero ang uban kay di pa man mukaon og isda sa dagat. Daraghang bangus gisud sa ice cream. Saging gadabos. Mangisnak ta. Saging na mo dari way kuan. May kamatayang piniritong saging. Ito kay Kamusta? Oh, ano yung pas na ako? Dito sa medical ka ka? Sos. sinanay karon sa kanya namin wifi. Sige na siya anawag sa diyang isuon, mga anak. Ang mga anak ipang check na. Halos kada adlaw ipang tawagan diyang mga anak. Napupuy klase. Nakasunod. Kay sa una sa pami wifi dari. Among bayo di connection, awa di signal. Nalapin na. Bisan sa data. Nalapin na. Ano ka rin yung niliura? Kaya mo na bayan. Ako palabi. Oo, masakit. Ako rin sa una. Pagkakasat pa rin na ako may bayan. Ay, ito lang na naijang isuon. Ito mahudlaki. Ha. So, hi guys. Maadjong palis. Nagkuhan ko na rin, nagpahuway. Ako dudanan ga duyan-duyan. Bitaw, matugin ta ko, di mo ko katug. Kay, nakoy ginahuna ba nga. Share ko lang na, di mga tao dyan no nga. Makaingin ta nga, nakaminus. Di na lang ko mag-mention, og si Kinsa, kay respeto rapod ni. Ara nang i-share pod ba nga. Na di mga tao jud nga. Para na nakaminus man jud. Kay bisag kanang among ara pong relatives kadugo. Di niya igsuon ha. Bisag makaingon mo gahang igsuon. Di niya mo igsuon. Pod ijaan ujuan. Kuani kanang basta kuan pa na mo relatives. Pero kuan ba kanang nay si tatay lagi kay bisag nga na tiguang na po na siya mga na po na siya gamay nga kwartang gi tagu-taguan kay nga naman dyan na tatay bisan sa una pa kan magkuan dyan siya na po siya mga na savings ba di po ning dako nga malagi to na may ning hanjo ni ja ninja kuan lagi ka ng mamaylo nga na siyempre nakiusap man og kanang tarong ni pabaylo unang gibaylo 30k nja kung salig rin po sa tay kay ni hanjo man 30k gi baylo pero kadto gibayran to pila ka tuig to isa na bayran nag 30 ha September to na kwas. da December balik September. ibalik na December uli na. Kung eleksyon. oh. Wara to'y buwan unang gibaylo 30k. Inja Mag-eleksyon. mga tulura ka buwan lagi. Dugay raman mga tulura ka buwan gibalik. Inja giuli inja. Mura bag nahigam. Ning kuan ning baylo na pag utro 15k. Mana karon gibaylo ni ja 15k.
si tatay tigitigihan sa pagbayad. Anja ako kay kuan man ako malagi suguon. Matong night time nga hanggi tingil. Wa pa jud ingeg kuan ba wa gi bayran og singa na tigitigi lagi. Anja wa pa na kumpleto bayad. Anja siyempre si tatay suguon ko ngadto Ako naman inupay mauwaw. Ako'y mauwaw ba nga na nga magbalik-balik ko suguon na po kung tatay lakaw ngadto ato. Anja one man kanang nay naman sa LGU sali siya nag-work. Anja wala gito nakahibaw ko nga kanang nakadawat na sila bonus wag hapon nag-una mo na hanggi buhat man ron. Naki sa nanay. Aw. Sa marato. Nishare ko ba nga? Hay. Ay, respetos tiguang. Nakaingon ko. Kay, kami gali mismo mga anak. Kuan mi ba ka ng singanda na. Ma-short mi. Nga nasa amang budget nga na mamaylo mi pero magnana di mig bayad. Lahi man ng baylo, lahi po ng pangadyo. No na nakaing share po ko ba nga karon nakuan ko ba na nasungot ko na ganahan ba nga dugay ra kadyo. Anja wa pa jud kompleto hagbayad, anja agyutangan tiguwang buta pa jud. Muot. Anja ako kay gisugod ako kas ang paningil. Nagibalibaran ko nagagrason nga na. Anja malagi sugo na po kong tatay gutro. Di na ko mukuan kay kapuyan ko. Anja kuan lagi ka ng paras ka to hanggi kuan ba nga nakautang ka makay nagbu magtakilid. Di mo harong. Uwaw po na ingana. Kinsa ba na sila ni